Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Rekanas. Kini ang tulumanon nga magkahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laig nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. BagOng Bayani. Padayon ta karon ang suwatampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Edwin. Niabot ang adlaw nga kinahanglan akong manamilit sa kong mahal nga pamilya tungod kay mularga naman mi sa Manila. Dili masabtan ang pagbati nga nagpagusnit ilam sa kundukhan. Gisakitan ko nga malayo na nila apan akong giantos ang tanan. Sayod ko nga dili may pasagdan sa Diyos. Dinhi mas nasuod pa gyud may pag-ayo sa akong ikagaw nga si Fidel. Nikahimik kayon alang sa Diyos. Nakatunan namo ang filosofiya nga pagkanindot ko kung musinto kanunay ang kinabuhi diaupan sa Ginoo. Pagkaibaw gyud sa kong asawa nga lumalargahay na ko paingon sa laing nasod. Nagbahag siya sa mga suyaon kuno namang mga silingan kay mobaws pud kuno siya og pasuya. Dili ra ba magpasulti kay dayon og kasuko. Naabot gyud mi sa Qatar ug dito tudo kayod gyud sa trabaho aron na ay mapada sa nabilin nga pamilya namo sa Pilipinas. Usa kay gayon ni ana nanawag ko sa kong asawa panwa siya ug ang among anak mauwi na katuban. Hello, Papa Edwin. Wala pa din ni si Mama pa. Siya ra ba ning gibili ng cellphone? Asa ba si mama nimo? Naaman to si Mama sa gawas kaniha pa. Sige man siya glakaw kay adto sa siyang mga amika kay magtapi sila. Unsa? Nanasay ka diya sa gawas pa? Sa laing nasod pa? Oo, inday. Niyami si Kwantio ni mo Fidel sa Qatar. Amping diha, Papa Edwin, ha? Salamat na. Ikaw po diha. Iskwilag tarong ha. Opa, I love you, Papa Edwin. I love you too, Inday Jivin. Di ka magpabadlong diha kang mama ni mo Aisil ha. Di man ko magpabadlong pagod. Kay niingon man si Ma'am Joanna nga dili ko na maayo ang badlongon. Kay wa ko na maayong kaugmaon. Kinsa man na si Ma'am Joanna, maestra ninyo? Dili man. Taga social welfare man na si Ma'am Joanna pa. Mag-lecture man na siya na once a week, Papa Edwin. Good. Mahinoon anak. Diyos ko, gitubag kinimong akong mga pagkampo alang sa kong anak na si Edwin. Dili na siya sama sa landan ang iyang sinultihan. Salamat yung kayo, Ginoo. Ang bingin taon ng akong pamilya sa Pilipinas. Ayaw sila pasagdi. Paluwi ka, Diyos ko. Mayonon kung mauna, gaw Edwin. Nalipay kay ko para kang Inday Jevin. Salamat, Gaw. Pero, mao lagi. Ang nakahasol karon ako mo sa Aisil. Uy, ayaw pa na itong asawa ni mo, gaw Edwin. Stilan. Pantuna, ikot ron. Di ka abusahan? Gaw Fidel.
Filipinos? Yes, Sir Khalil. Sir Khalil, You. What is your name? I'm Edwin, sir. Edwin. And you are? I am Fidel, Sir Khalil. Okay. Edwin and Fidel. Sir. Nice. Nice. Good. Thank you. Nga naman ka to? Kita ra maging duha ang giduo niya o gipangutana sa itong mga pangan? Ambot lang ka ato niya. Gaw, nagkabantay ka ni Toto? Ang hilonggo? Oo, ang nilunggo ba? O kung makakita ka ron niya nga ni tambong sa trabaho? Uy, asam ka di siya? No, sam ka rito sa Toto? Gikulbaan naman hinoon kung nagkuna-kun na nga. Buntag pa kung makakita ni Toto. Nga ni tambong sa trabaho. Go, Fidel. Boss, daan pagyug ko nga wa mo tambong ganiya sa trabaho ang ilonggo nga Toto. Nawa si Toto. Wa na siya ikita ambot og hain paingon. Dili man gyud maingon nga suod apan amigo na namo. Ni Gaw Fidel ang hilunggok namong kagabayan nga si Toto. Kalit ang iyang pagkahanaw Priscilla ug wa gyud usa namo nga naibaw kung asa na ka siya. Ginoo ko. Unsa man gyud kay nahitabo kang Toto? Asam di ka siya? Huwag kita masuhito na napita. Saan nga kita nga magamping o magmaton. Husto ka gyud Edwin. Og hinaot nga waon tay daotang nahitabo kang Toto ni mga tungura. Boss, naibaw na ba sila si Sir Khalil o Engineer Ara bahin ning maong hitabo? Kung mao man gani ni, dili ta dinhi safe sa atong gipuy-an nga barracks. Gaw. Go. O gaw, may misteryo nga nagpalayon ining kalit kayong paghahanaw sa hilunggong. Go, Fidel. Gusto. Ninumdum ko gaw. Nahapon. Nakita na kong miduol kang Toto si Sir Khalil. This incident has already reported to the police. And We trust the police to investigate this matter. And we hope the victim right now is safe and sound. we assure you that this site where you are working is free from harmful elements. So, you have nothing to worry about. Sa ibo ito may pasabot. Nag-interesas, Toto. O gaw. Muna
may akong gituhuan. Imposible kayo og mubiya siya din, he. Asa man ko na si paingon nga, di man siya taga din, eh. Go, Fidel. Gaw, nagkapaduda ron ako. Kana, si Sir Khalil. Usa? Hello, Edwin. Salamat ka kais kipadani mong alote, ha? May hinoon kay mo nang nakuha na Hazel. Og ikaw, ang tingyo diha in town. Naara ba din kamoy kauban sa trabaho nga nawara og kalit? Unsa man wala gid ikita? Tinuod na. Ug ambot asa na ka to. Iampo tagid ka permi, Edwin. Ano ni palayo kas Ginoo gikan sa disgrasya. Mayo kay makamao na karon mag-ampo na Hazel. La, grabe sad ka, ha? Basta day. Pag tigom-tigom baya gyud in town di ha. Ug ang atong anak at imana in town nagmayo. Oh, lagi, Edwin. Sige din. Bye-bye na. Hello, Aisa, day. Hello, day Hazel. Hello. Ay, paita. Gusto pa ganito akong makiksulti. Giupon na yun. Ay, kinabuhi. Lipay lang po kong naghunahunagaw nga. Gamito niya nga akong gipada nga alute aron sa pagdatadata o gyuta aron nga na ikatukuran niya na mugbay nga amuan na gid nga luna. Niduta og plano gud sa imong asawa gaw. Kay ngano di ay? Usa may plano ni Aisel nga iyong asawa? Wai. Ipagnan mga ni dayon ko bisag gusto punta akong magkisulti niya. Uy. Wa gid ay kakapanton na ng imong asawa? Gaw Edwin. Nigara naman nagmayo si Aisel. Na. Sa amok na ug akong hilabtan. Labad ba nagutok pa na. Oh, paita. Aw, naaragyan na nimo gaw. Gaw. Trabaho lang ka din niya. Naalang ko iliputon dito sa luyon. Kwarter ni Sir Khalil. Go. Gusto ko ito binuwa nga. Mahiid ko ni Sir Khalil. Kinaguda ko. Nadako siya kalambigitan sa kaliti ang pagkahanaw ni Toto. Pagpuyo lagi ikaw. Ayaw ipahamak ang imong kaugalingon. Ayaw kalimot gumata sa ato. Ni atas katargaw. Dili ni atong lugar. Gaw Edwin. Una-una ataw ng imong pamilya dito sa ato gaw. Nilaom o nagsalig sila ni mo. Mo ka nitiman eh. Maniid naman ko gaw. Gusto ko makakuha og ebidensya. Palihog lang taon ka, Fidel. Palihog lang taon. Nabala ka kay ko sa kong ikaagaw. Iya naman hinuong panidaan si Sir Kali kay nagduda siya ni ining nga may dakong kalambikitan sa kalit kaayong paghanaw ni Toto. Mga kasama atong sundan ugma ang laing sumpay sa suwatampo ni Edwin dinining atong tulumanon BagOng Bayani. Kung doon ay kamoy sa bilanon sa OFW,
Suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612 at yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw.